Ako si Libet. Ginaingon, dili ko tuyo nga magpakasa. Kung nahitabo man ang tanan, pagbuot kini sa kapalaran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Isod ko ni sa ref ning kinumpra na kong 2 ka kilo nga karne nga manok ug baboy. Anam mo nang inako gluto. Gusto na ning nakumpra na ko eh. Pipila ka adlaw na sa ning konsumo. Usa ka tray nga itlog. Mao pa ni akong gipalit og usa ka kilo nga buwad putpuron. Uy. Hala. Kadagan ba ng mga tao nga nagtapok sa bahay nila ni Marilinda og Pariti mo eh? Usa man kay nahitabo? Ay, wag na gud maglihok si Linda nga gidalig sakay sa bulansa, oy. Murag patay namang yun to. Tinuod nga gi-atake sa high blood si Marilinda, ha? Ay, oo, libet, oy. Ay, ikaw yun, ha? Luoy. Murag patay naman to. Maagod, oy. Wala na maglihok na. Hala no, Diyos ko. Mauday tingali tong tingog sa ambulansya nga nabati na ko ganiha. Asang ospitala ka siya karon gida? Asa? Naibaw na ko day kay manay nadunggan ko nga tabi-tabi sa gawas. Patay ko no si Marilinda. Kaluoy taon ni Marilinda, uy. Bata pa kaayo nga namatay. 20 pa ka pinang edad. Usa pag anak nila ni Pariti mo eh. Luoy ang Mari, uy. O di naman tuloy si Marilinda day kay nakapahuway naman to. Ang luoy, ang buhi niyang bana nga iyang gibiyaan. Napalaturjak na ba kaya na si Paritimoy? Kinsa may inyang jirjiron nga patay naman iyang asawa? Gusto gyud kadong. Kinsa naman lang kay Jerjero ni Paritimoy no nga patay naman si Marilinda. Mauna. Bida eh. Mauna ni problema. Pero, day, basin, naabot na ron ang haya ni Marilinda. Muato ta sa ila, ha? Oh, sige, tanadong. Mobilar ta sa haya ni Marilinda. Ay, sus, kabata pa tao ng Linda nga namatay, eh. Linda. Anong imo man taon kong gibiyaan, day? Gamay pa taon kayo nga itong anak. Nagsabot man tata nga. Manghuran na to si Inday. Unya, kasi naman ay akong taong Jinjiro nini nga. Patay naman ka na. Kape po. Sa imong kaguol. Ngita kape. Kung saon taman, diha raman jud kutob ang kinabuhi ni Marilinda. Marilibit. Oo, gina, pre. O, guman sa lubong ni Marilinda, pre. Panguyab na lang dahil og laing babae, pre, para doon na kay magakos-gakos kada gabi, ba? Love kay na akong asawa, pre. Kay, sa kadagan sa babae nga, akong gitudyak, pre. So, siya rin, nakagwanta sa gidakos ako. O, sana all. Hibaw na ba yung ka nga, kung sa gidakos na ako, pre. Malisang ka. Hala. Oo, pre, oy. Ano dako dahil ni kang Pariti mo eh. Sana all, good, pre. Sana all. Believe ko ni Marilinda, pre. Kaya nakagwanta sa imo. Pero, makakita pa ka lang babae, pre, nga makaagwanta sa dakon sa imo, ha, pre. Ampo lang is Ginoo, pre. Ha? Kaha, pre. Oo, uy. Uy, magkita pa ka kung lang babae nga makagwanta ng gidakos ako. Makakita pa ka ako, pre. Maubad ay dong kanur? Dako di kinang kang Pariti mo eh. Na. Unya, taas pagit kaayo. Murag kabayo lagi. Ay, huy, Diyos ko. Hala. Dako ikay day. Gabi ka taas og dako kinang iya. Hala. So, gani daghan na kay babae mi agi ana niya. Ay suito kay ko kumpare kami. Suno niya na. Oo. Unya. Daghan kay mi agi ana niya wa magdugay. Hala. Oh, labi nagmaigo na niya. May labtan niya. Buwagan din siya kay di ka agwantas gidakon siya. Mauba? Timurids maging usa. Hala no? Pantugra? Ano siya batugra? Nga kun, magkaatubang ni Pariti mo eh. Magkaatubang ni. Nay, makita din ako. Bagal kayo ang atubangan. Mututok sa di ka? Ha? Ay, di na ko tuyuon. Oo. Oo, bisan kinsang babae makakita. Bisa ako kay laki kay kumuha lang ko.
Migo. Maagi lagi mo mata lagi. Mao lagi, grabe ka dako. Mao na iya ha. Ikaw day libit ba? Kung maigo ka ng kang pariti mo, no? Nah, yayay ka. Di na gyud ka magpausap pa kay sakit kayo. We, Lagi, ospital gidangatan nimo. we siguro eh. Ha? Agwantador ba kay kog sakit? Oh, day limit. Nah, ay na lang pangante day sa gidakon sa kampariti mo day. Grabe giday. Wa magani ka gwanta ting mga babae nga dagko kayo nga miagi niya. Ikaw pa? Uy, we siguro eh. Kagwanta man gani si Marilinda. Nga mas gamay pa to siya nako. Ako pa ka ha? Oh, day limit. Mo din ay tuyo mo sa imong pag-anhi din eh. Tay Lupet? O day, nakahigayon po kog anhi kay duty man akong bana nga si Kanor. Kanang, day, nagkauyab man gid mo anang pariti mo'y day pa. Tinuod ba nga, imo siyang gibuwagan tungod sa gidakon sa iya ha? Ay, bueno ha, kita ramang yung duha ang nagsulti no. Bitaw day, uy, ako nang gibuwakan, uy. Di ko kaagwanta sa kidakon sa iya, uy. Hala? Inigamit niya na ako, mura kong mga anak. Pero ang iyang asawa, si Aning Marilinda pa, nag-agwanta malagi siya. Mo sa ganun, nabiliban ako adtong iyang asawa ay, basin o dako sa tingali tong iya, day, o di ba, agwantador lang itong sakit. Kanang, ining, abi ni mo day, ang kang Kanor ba? Oh, Dili pa yadak ko. Gibati ko nga, gibati nga unsa, day. nga gusto niyo kong musuway og sakit, day. Ha? Gusto kong makatilaw og unsay sakit. Unya ka nang halang-halang. Hala no, day libit. O, maupagaw anot? Yes, maunagaw. Nakasuway ko ang kag timoy. Nagisi akong ba. Hasta nga akong tubot. Grabe ka na ko. Grabe, sad ni mo gaw. Lagi! Gaw, abi ni mo gaw. Si pariti mo iba. Sige, ba na siya tutok na ko gaw. Uy, hala. Laki, mura dyan og 14 konsi nga magtanaw na ko gaw. Uy, gaw. Ayaw yun gaw. Siyagit galing baka na niya. Grabe kay na. Grabe, sad ni mo gaw. O, lagi. Nakasuway mo nagbaka tao. Grabe kay na. Uy, ay, abinin mo, oy, ayaw lang taon. Kay labos tada, no? Kay may bana man ka. Basig ngayon mo ng kriminal taon, skanor taon, kung masakban taon mo niya nga, magpatungan kag laing laki taon, basig, patyan mo mo taon. Halagaw, uy, dilin sa kumupiya sa akong panagaw. Ha? Di kumupiya. Gusto naman kong musuway og sakit. Gusto kong musuway og unsay bation anang hapdos, unya, halang-halang. Oh, go, libes! Pretty moy. Ikaw magguday ning ni Ni aton. Hindi. Ni alagi ka. Naibaw kong wa ron din ni ang imong bana. Marina, Mari. Pwede bang muda yung susod? May importante lang kong tuyo ni mo, Mari. Uy, hala, nagbagal man na yung atubangan, uy. Pwede bang muda yung kusod, Mari? Pwede ko muda yun, Mari? Aha? Ay, oo, dali. Sud, pretty moy. Dayon, dali, friend. Unsa? Maunay sulti ni anot bayot nga ako igagaw? Oo, Mari. Gusto mo kuno kang mutila og sakit. Ay, gina! Pretty moy, Mga mga kasama ang kaagi ni Libet. Dinining tulmanon. What's the style? Grabe kasakit o niya. Grabe sad kalami style.